na ba? Uno, dos. Hindi na lang, uy. Grace, asa man ka? Disturbo ka ni Ali, dali. Grace. Oh. Cindy. Ano ba? Sagod mo. Ha? Grace ha. Ito man. May nananghid na ako ba? Sige nga. Kuya, pwede ko mamisita sa imong duha ka anak? Duha ka anak? Kung nga, asa ato dapat isara? Nga, nga siya nga, depende daw, kinsa yung magustuhan. Maadto daw to siya rin. Ganahan ko ng bata na kay, kada maadto din, magdalang tuba ba? Marabait na akong kalipay no, kay, sukad nga gibiyaan tang mama ni mo. Sige na lang kung inom. Kung sa tuba, i-kwamini mo pa? Ano na? 30 na lang good ninyong. Gusto man mo eh? Ano na nagwapo? Ay, wako na, kwartahan Kasi na. pala mo kayo na kayo magdala ng tuba. Kwartahan na. Sindi, og ikaw ang pilion. Taro nga ha. Ano na po, uy. Ilis mo kunin mo ng tuba, uy. Bas, ug ganahan ko na. Ug bati nagnawong. Di ko na. Ay, sig pamili oh. Ay, sig pamili. Umura mo ikaw. Og ikaw pilion. Ato ba nga? Mabana na lagi na pa. Hindi abot na dali. Mabana Ano na. lang mo ron kay mo ato daw toron diri. Paabot-aboton. Sige, sulod sa mo dito kay paaboton ako diri. Mabot. Inom na pong kugtuba ron. Ay, bata. Yan ang mga bataan na. Mga minyo na. Biyaan rin magyapong ko anak. Muunta ng kapital. Tuba! Yo! Kuyogi sa akong mamisita, dabi? Karoon lang ba? Karoon lang adlaw, kuyogi ko mamisita dia. Di ko mo kuyog dito kay masipasok ko. Di ba sabot ato nung ginom-inom maka di ba sabot ato karong adlaw mamisita ko kuyogi ko na ubog naman ka. Asa man kagi ka naginom? Dito sa bus. Nang tuba. Isa. Isa. Ibilin ng tuba kaya ta ko na si papa. Kay kusog kitong mainom yung papa Sige, tuba sige. ba. Ya, atas ako. Ay sabay sa ta ba? Di, gusto ko. Ana ko silang balay. Malipay yun yung papa niya raw pinadala kong tuba. Bahal di ani lamig na kaini. Ol. Ol. Ay, mayang kwan buntag. Ay, kaya na ka. Oh. Ano yan? Ano po kung nagpaabot-abot ni mo ba? Nadugay kay medyo na nagkauban ba na kubog pag pay pa na. Maya, nag-set na mo daan dito. Oh, asa yung mga anak ko? Oh, nadi ha. Sali ya, surut. Dala kong tuba. Oh, tuba din na malimtan ng tuba. Ay, favorito din. Natay baso. Libre baso na. Nanami kay bahal pa na. Bahal gid oh. Kani tama gid. Asa yung mga anak? Wa na lang pud nimo gipuno no? Hindi ba na yung mga anak diya? Ha lagi ka balaka na. Sira ko na katawa bro. Surut tas balay niyo. Sa duha man na kabuk-asa man imuha ana. Hindi ana ko na kasi magustuhan ko ana. Ah, tawagon ako. Adto na ko diri. Ini mo ato tas sulod. Diri lang ta. Okay, pa. Tagar ba? Grace? Cindy? Oh. Dali rakod mo diri be. Oh, mga anak mo Kol? Diri mo diri. Oh, na mga anak mo? Mo ni ko anak. Kuan. Ana si Jamie ba? Dadaan ko niya kuan oh. Lain po kuan. Kani Tuba na, bahal. Bahal. Ah. Tanawa sagod. Asa man imong ganahan nila. Sana eh. Oh, asa man mo diyan? Gusto mo istorya ko. Asa na anak? Kinakapan mo ko. Ikaw, asa man gusto diha kay? Nakaitom ako ah. Nakaitom po. Ha? Nakaitom ba? Dali ra ko diri. Nakarimbok. Dili. Jimmy. Jimmy day. Hindi. Ang lang baso be. Dre, sulod dito be. Ali dre, dre. Ali dre ba? Ito man. Ako itagtagay ko ba? Ito ba nga si Jimmy ha? Pag-istorya mo dito sa sulod oh. Dali. Sa man na pa, uy. Dili ko na, uy. Ay, no. Magkuha ni mong tuba, uy. Sige na ba? Hindi mo, una-una na kong kaugmaon. Kaya mura kong ikuha na ng tuba. Ibiyaan bet ng mama nimo no. Unsa na lay kuan? Ay nagsaba pa kay kwartahan yung laki. Subat ka. Ay na pamili ba kay wa na ikuan ron. Kas gwapo nga kuan. Kwartahan na ba?
Kuan. Okay, Si, ganun, Kon? si Kuan ba? Ang imong mamagpapa kabalo nga naka diri. Oh, kabalo na to na. Mao gyud na ganahan ako nila mamagpapa no kay suportado kayo. Yan, manhigit og ma. Kuan, nabaligya na ilang yuta sa kapatagan. Oh, nabaligyan na humana. Wa ka kabalita di anan di ay. Si uno nako. Ana siya na paubos lagi na kay Ma'am Mercedes. Daghana na ninyo kwartado no kay 1.5 million day ang halin ato. Kamera ka na, sensilyo na nasa mga dyan. Ay, lasong ganit ka na po. Ang importante dito. Masya niya ang katangan sa si Sandy, wag yun ni problema mo, kuan yun ni. Gana, pag kung nakita ko na ako, gapa kayo ba yan? Okay. Yeah. Ay, pa, uy, badi lagi ko pa. Sama na, uy. Hindi naman, uno, dos. Hindi na lang, uy. Nay, sasa man ka, disturbo ka ni ani diri. Sumbang ko niya. Pangan dito, rin ko di ay. Ni, kaya na magkakaroon sila istorya diha. Lawan na kami ang tuba di. Gibaylo ni mo yung anak pa sa tuba. Ani kay ilang tuba. Ali diri sa tao. Ali diri. Ilang ka? Kuya ko pa. Diha ra ka bantay lang tuba ba kay imnon nagligwan. Bantay na. Ikaw, saan ka ko? Bantay na tuba ba? Sabat niya. Kapan sa? Kadoon dili ba? Ay, dali na, lagi ko. Pag istorya lang ko dira agod. Ba, kapan sa doon dili? Hindi ko, eh. Hindi. Kabalo ka na ako, kami, bago min, nahalinan o yuta. 1.5 million. Gusto nga, nimbalan ninyo, paayo to ni. Ipados ang danas no, siminto tanan. Atop, siminto tanan. Sugot ka. Kuyawa, pag di mo nun, nabli Okay atok ba? siminto. Kung gusto ka, kuhan, maasawa mo dito tapon. Nimbalan ninyo, gamay ra kayo, padakon to ni. Mga 2 hektarya. Punong tong balay. Ay, ang buti mo dira, eh. Asawa ang sige, ingon-ingon mo asawa, balay-balay dira. Ay, diya, Si matapaingan Papa, magud ani ba? Di mo gudong ta kong ganahan ani. Si Papa ra magay nagkuan, kambyo Kanang kung tuba. Papa ang tuba. Dagang ganyan to ba? Uy, kayawa di ra, oy, dili lagi ko. Unsa man taw ni tahanan oy si Papa, Isugot magud ani ba? mo. Oh, ikaw. Alangan kay gidala-dalaan po ni mugtuba. Kay lagi ko. Si Papa magud ani ba? Unsa magud ni si Papa oy, sige ko ano nang tuba ba? Paghilom dira Jimmy. Sugot na mapapa ni mo, good. Si Papa naman, si Papa pre mo minyuan ako man. Hindi ka na musukot yung papa. Di pa ka na musuport, kusugin musuport yung papa, oh. Eh, dili lagi ko. Pagkakwarta ning trabaho ani. Kinaba. Dili lagi ko. Kinaba. Dili lagi ko. Asa na? Sandy, nag-istorya na ba ito? Saan na? Lingkod ko diri do. Lingkod di sa gym. Yung anak ko, Loti, babadlong ba? Lingkod. Uno, Dili lagi ko pa. Puti, oh. uno. Papa Sige na oy. ba? Ay, pakaulaw ba? Si Jimmy, gidalaan ba kung tubaan ha? Si Kwantuan. Sibog dito api. Gamay na, oh. Tama kung na, oh. Sa Tarong na ba? Papa Ay, oy. kung pakaulawi ba? Kung may bala na akong ano, Diba na, pilamping. i-entrego ko na nila. Ha? Diba na, Pasampingi lang na, once ay mo nang pasakitan. dagang pantuba, mga inom nila. Wait na ba ito mga rot? Sige na. Sige na. Sindi ha, dili na ko gusto nga makadungog pag kuan ron diri. Gana. Hindi. Ako gusto makadungog pag gana. Diba? Kuan. Ah. Minsan lang oy kanang kuan ba nagdudunga pa ang kukuroy. Na. Uli na dito ka. Ah, bantay ha, sunod ha. Balik ko diri ha. Duha na kagalong tuba.